ang cartoon character nga si Snoopy, ay lamang gilagay mong Snoopy, no? Nagkanayon, ingon siya, as we grow old, we realize it is less important to have lots of friends and more important to have real ones. Nakarealize pa po mo, ana, sama ni Snoopy? Nga lagi daw, samtang nagkahamtong ta, nagka-mature, ka-realize ta nga, di man giday kayo kinahanglan nga kanang litan, ang ato ang kabat sa high school, no, gikan pa sa elementary, ana, no, close friends yun nato tanan. Kay it seemed like impossible, no? Di yun siguro na mahitabo. Pero kung doon na lang kay bisan jutay lang among those friends, no? Mga higala nato, pero nagunungay, mao na pinaka-importante. Labaw na nga maabot na yun ka sa edad nga lagi, ngayon tag hamtong na sa edad. Lahi naman yun po ang panlantaw, no? Gani ng atong una, kung ang hisgutan, mga crush, no? Friends lagi. Pero karon nga hamtong na, ang hisgutan, unsa man? Gidaw be? Kung nagyod mo yung mga close friends be, unsa man yung kasagaron yung hisgutan, ay nag-crush gyapon. Oy, maintenance kana mo gana. Unsa imong maintenance ron? Ay ako kuan pod, close friend na mo kay pareha mo, classmate mo adto mog butika. Mao na lang mga close friends karon. So tama yun si Snoopy, no? So we realize that it is not a matter of having lots and lots of friends. So di ay importante lang di ay nga we have the real ones, even if there are just few. Kay numdum po kog usa ka philosopher ni ingon siya, a friend to all is a friend to none. Paan po, no? Kanang baligtad po, no? Which is always true, no? Kung claim ka nga, ako friendly kay ko, I am a friend to all, that may not be true. Ano man? Kasi ang tinuod yun nga pagkahigala ay, kanang suod, no? Adunay pag-inunungay, no? Loyalty. Mga igsuon, ang atong unang pagbasa karon nagikan sa basahon ni Ruth, usa ka, ingon na to, classic story of real friendship. No? Nindot biya ning basahon ni Ruth, nga basahon nato, nabasa na nato karon ug hantod ugma lang nya in your free time karong adlaw siguro or ugma, please make time to read 4 chapters. Upat ra gyud ni siya ka chapter, mubo ra gyud kaayo. Ug nga importante biya pod ning maong istorya, no? Kay lagi sayud ta nga si Naomi nga usa ka Israelita og si Elimelech, no? Nangadto sila og Moab kay gutom man kaniadto sa Israel, no? Famine. Og dito sila sa Moab, mga napulo ka tuig nagpuyo didto nga nagminyo ang ilang anak ka lalaki, duha. Unya usa sa anak ni ini, giminyuan ni ini mao ang nagngalan, ang babae nga ginganlan og Ruth nga taga Moab mismo, local mismo diha sa Moab. Unya kay namatay man ang duha ka anak nga lalaki ni Naomi. So tulo na karon ka nuntag byuda, no? Unya nakabalita si Naomi nga oy nindot na, salamat sa Dios, do na nay ingon tag harvest ang iyahang mga katawhan dito sa Israel, munang mubalik na siya. Nya kay biyuda lagi, matud pa niya okay ra, maginusara na lang mubalik sa Jerusalem. Munang iyahang giingnan si Ruth ug katong usa si Orpa, sige na, balik na mo sa inyong katawhan sa Moab. Kay aron nga ako moadto na pud, mubalik na pud ko dito sa Israel. Apan adunggan nato sa pagbasa, no, kanang familiar gani nga kanta, the Song of Ruth. Wherever you go, I shall go. Wherever you live, I shall live. Your people shall be my own people, and your God
shall be my God too. So, wala yun magpatuman, wala nituman si Ruth sa instruction ni Naomi o gani, no? Nang hangyo yun siya, namuuban siya kang Naomi. Siguro, yun nahuna ni Ruth, tigulang na ang akong umagad. Karon pa hinuon nako siya biyaan. Okay? So, morning, simple lang nga istorya. Una pa, kung mo padayon lang ta, kay importante ning maong istorya, kay si Ruth, usa ka langyaw, no, taga Moab, pag-abot niya, which is actually ugma nga istorya, no? Pero, again, nakikita kong kalabutan man gud ni sa atong history of salvation tungod kay lagi pag-abot dito sa Israel, sa Bethlehem, si Ruth nagminyo kang Boaz nga usa ka Israelita, ang ilang anak nga si Obed, no? Si Obed nahimong amahan ni Jesse, o si Jesse nahimong amahan ni nahimo nga King David, no? So nasayod ta sa maong kasaysayan nga sa dugo di ay ang atong Ginoong Hesukristo, doon na day siya dugo o kaliwat nga langyaw. Diha kang Ruth nga usa ka taga Moab. Okay, so go back ta, balik ta sa atong istorya nga kanang one of the greatest or classic story of great friendship between Naomi and Ruth. Atong tan-awon, murag unlikely nga mahimong suod ang duha. Kay lagi, una sa tanan, umagad ni Naomi, si Ruth. Sayod biyata bisan sa atong kultura nga Pilipino, no? Sahay, di gyud na magkasinabot ng mag-in-laws, no? Napubad na sa inyo hapong mga experience, no? Maminaw ta, na gyud na, normal. Ikaduha, baga in terms of age gap, no? Siyempre, hamtong na kayo si Naomi, nga si Ruth, batanon pa, kay nguntag talagsara gyud unta ning sa patun tan-awon talagsara ni magka-close ning duha ka generation, no? The exact opposite, hamtong ug batanon. Apan in an unlikely situation, nagkakuan man sila, nagka-close man sila. Ug ikatulog yun nga diferensya nga nila is lahi sila og kultura, lahi og tinuhuan, no? Muna nga unlikely jud kayo nga magkahiusa ang duha. Apan naapod sila nguntag similarities. Una sa tanan, pareho na sila nga byuda. Munang pinakauna nga similarity. Pero makaingon lagi ta, misery loves company. Mo pun siguro na hinungdan, kay pareha man sila kasinatian, namatyan og bana. So that may be one of the kining reasons nga naghugpong hinuon sila. Og ang ikaduha, labing importante and maybe kining unifying element sa ilahang panaghiusa, ilahang friendship is that pareho sila nga matuuhon sa Dios. They have a deep faith in God. Mao nga siguro mao ni ang ilahang common nga bonding, ang ilahang relationship sa Ginoo. Si Ruth bisan og taga Moab, no? Little by little came to know about the God of Naomi. Ug mao ni nga sa iyaha mismo nga mga pulong matud pa niya, ang imong katawhan mahimong ako ng katawhan usab, himo na ko kabahin nila ug labaw sa tanan ang imong Dios, ako usab nga Dios, no? Iyang sang giangkon nga bisan siya langyaw, kabahin siya sa mga magtotoo nga gipili sa Dios, ang katawhan sa Dios nga Israel. Ug nindot kaayo ang maong banding sa duha. Mga igsoon kung atong tanawon, this is really the fulfillment of the laws, no? Sa mga balaod nga sa atong ebanghelyo karon gisynthesize sa atong Ginoo. Sayna nato nga
Gipangutana siya paagi og pagbitik sa usa ka Pariseo nga hawod kayo sa balaod ni Moises, hoping nga tistingan nato kung bright ba gyud ning tawhanan ni 613 ka mga statutes, ginagmay nga mga detalye sa balaod, asa diri ang pinakalabaw nga importante. But again, kinilaging bright kaayo pod, way makatupong kay Ginoo lagi, matod pa niya, isa, duhara. Okay? Love the Lord your God. Ang ikaduha, samara sa una. Love your neighbor as yourself. No? So, giusa, such that the two becomes inseparable. Ug dili nato nakita sa paghinigalaay ni Naomi ug ni Ruth. Ang usa ka butang nga naghugpong kanila, na mao nag-inunungay sila, mao ilang pagtuo sa Ginoo, their deep relationship with God. Ug bunga sa maong relationship sa Ginoo, mao ang ilahang dili malugti nga panaghigalaay. No? Best friends forever. O mga igsuon, nagunahon ako, yes, sa tinuod lang, karon nga ani na atong edad, no? Istorya ko mura na yung tigulang na yung kayo. Pero yes, nindot bitaw yung kayo we realize nga ang importante ra gyud kanang our few friends nga bisan gani usahay talagsa ra ta magkita. Nindot kayo nga we have one reason for bonding, no? Ang atong relationship sa Ginoo. And even if at few times magistoryahanay, maguban, magtapok, but then when we talk about God, no, our relationship with God from our concrete experiences, makaingon ta, very nourishing kaayo, kadugang hinuon sa ato ang pagtuo. And maybe this is a challenge also to all of us. Labi na doon na tayo mga kalihukan, mga organisasyon diri sa atong parokya, that at least we can bring one or two among our few friends, no, nga dili pa jud kaayo ingon nga kining aktibo or involved sa kalihukan sa atong parokya or bisan gani sa mga sa mga organizations nato diri nga a little invitation. Mo man gyud pud na ang tinuod nga higala, no? We bring our friends into what we believe is good for all of us. And this is most important of all, our relationship with God. Kung ang atong paghigala ay nakaugat diha sa atong relationship sa Ginoo, dungan tag abot sa panuigon, we reach that age nga moatubang na gyud ta sa ato ang kamatayon, which is really a reality, na makaingon ta, higala yun na ako siya. Friend yun na ako siya. Hangtod sa kamatayon. No? Kanindot, ragod ko ngayon, ana. So we ask the Lord in this spirit sa panagigalaay ni Naomi o ni Ruth, nga kita po ta sa atong kaugalingon nga mga kasinatian mo tubo o mo lambo ang atong panagigalaay sa atong mga higala sa paagi nga diha sa relationship nato sa Ginoo. Amen.